Kay. Ngita na eh. Hindi oras dayron. Si. Ditong init. Mga alas 10 naman day ni. Tayo nadugay di kog tulog diri sa kakahuyan di ay. Asa naman to sila Marjong ug Mr. Lim? Oy, asa naman to ako mga pare? Para masugdan na namong adlaw sa inom ba? Uy. Ano si Mr. Lim? Ready na ni sa inom ba, pre? Pre! Galaw-gawa ni mo, pre. Uy, gaya po ni mo ni abot, oy. Wag gani kay nangandaw pa ko ba kay nako gipreparean. Ganin na ako nagulat sa imong adri ba? Si ganina nagulat dire kung sa ka. Kasi nagulat. Asa pa man ni mag-inom ta? Na, unsa naman ka pre, wag po ka nagbago. Inom na gapon na si mong utok. Di ko mag-inom pre kay nakoy date ron ba. Unsay date? Date imong atuan ron? Date kung ito tanawa ko na akong porma o ba. Wala ka baluan ng nanay pang date ng pormahan na. Pang date din nga porma. Mura man kay mag-survey og yuta. Grabe bugal-bugalon na kay Tatay ko. na mag-inom na ta. Dili lagi ko pre kay mag-date ko mo nang ikaw. Pagbago na ayaw si ginom-inom dira. Nya. Pasis ako. Sa inom ta ba? Pag tinarong na si mong kinabuhi oy. Grabe. Nalay naman si Mr. Limbay. Ay, Radas Junix. Pre, Junix! Yali! Matay do gaya po di mo moabot. Good morning, pre. Si Mr. Lim di abot na pero nilakaw mo noon, klaro. Takita na lang ta. Sakita na lang. Mag-inom. Usay mag-inom, pre. Pagbago na gano'n mo nang kanabuhi ni mo, pre. Asam di ka madto? Musimba. Musimba? Musimba ko, kay nakauyab naman ko. Nakauyab na di ka. Nakauyab na ko, idugay na yun ita wala nakita, pre. Katong panahon nga wala ta nakita, mo na akong pagdiskartig mga chika. Ataya. Kani nga atayar pang simba. Nagginlas naman ka. Alangan, mangukay pa man may daan. Ataya ninyo ay. Nagbago man mo. Daghan di ako gisakripisyo para sa inyo. Bahala ka diha, pre. Pasin ako. Yampo na lang tika, malayo ka ni mong bisyo. Pre! Grabe. Grabe niyo ako mga amigo. Nagbago naman. Asa man dyan ko dapat mo lugar, ani? Nagbulag biya ming hana para sa inyo, ha? Mubiya raday mo sa kuha. Sa man niyo, eh? Panahon na ba siguro para makipagbalik ko kay Hana? Pero ambot lang kung dawaton pa ba ko niya. Tungkol sa kadaghan akong mali nga nabuhat sa iya, ha? Pero sige lang. Di man ako ni mahibalaan kung dili na ako testingan. Panahon na siguro para balikan ta kabi. Wait for me. Tuktok na nako, ha. Kinsa man na? Bumitaw? Gara-garaan ko ba? Kaya lagi ni. Magpakalalaki ka, Marky. Magpakalalaki ka. Kinsa man na? Oh, what's sa kadit lang? Marky? Naunsa naman ka? Hasta naman mong nagita. Napay tiil ni mong murag pusit. Muna na resulta ni mo sige kuyog-kuyog ato imong mga barkada? Wala mang kay atiman. Kaya nagunsa man ka dire. Nagunsa ka dire. Ay, sorry. Sorry? Nani kag sorry? Sure jud ka? Sa tanang gibuhat nimo sa ako, ah? Imuhan akong lipaton?
Patulugon tapos wala agad to sa imnanan. Magdala-dala pa mo og babae. Ito mga amigo ni mo mga wapoy mga buot. Unya asa naman imong mga barkada sa panahong kailangan nimo sila. Sorry, nagud. Ibiyahan na kanila no. Mo na resulta. Mo na ron. Manianhi ka diri sa kuha. Tagay kog chance i-prove sa imuha nga nagbago na ko. Tindog dira ba tindog. Tagay kog chance ba? Ingana jud mong mga lalaki no. May kay mo magpasalig-salig. Mayro mo sa sugod. Unsa man? Dili jud ko nimo dawaton. Ako kung dili pa ka maka-decide karon, pwede ba nga ibalik na ako naghatag sa imuhang teddy bear? May na lang na kay gakus-gakuson sa higdaanan. Kani imong teddy bear? Nya matos ako. Di ko ani ganahan. Buhatin para dilambiyaan. Kuha na. Kung kalipay maong ginaamping. Oo na lang ako ni. Kuha na. Di ko na ganahan. Matos ako. Kay ikaw akong kinahanglan. Sige, ginamini mo. Dugaya jud mo ka gets Marky no? Gipasaylo na ko nimo. Kay ngano di ka gusto? Thank you, B. Usay sa putun ka, sagyong kaya sa gamera ka ayong nabikin padakuon pa. Di ay tumusor magpalamig sa ako. Thank you, B, ha. Ibisag pa man sa akong kabadlongon. Naragyapon ka dira, andam ko nung pasayloon. Tuha pa tuha. Di na jud ka kabalik sa kuha. Dili na, B. Pwede ba magsulod na ta? Kay dihan kay mga marites nagtanaw sa tuwa. Tara.